may helmet na mong angkas. Tay pangalan mo? Moises, taga diin maka. Taga-itapi na sir. Poblasyon. Ngano mo ni helmet mong angkas? Nakalimot ligugda sa helmet sir. Giatay po ning Bata, nalagi po ng kaning bata kay ning angkas rin ni galit na ko nya. O kay baog asa mi padong? Ikay na imong wangkas to. Bebe, lisensya ni mo be. Lisensya sir. Basi nagtuo jud ka sir nga kulurong ko sir. Dara akong lisensya sir. Bebe, ale. Dara siro. Dara siro ako lisensya. Dapat yoy kuan sir. Metro Bank imo ani sir. Dapat yoy kuan sir. Ay, buhanin, tawanan. O dapat yoy resibo sir sa akong lisensya. Pag-release akong lisensya dapat yoy sir. Dapat yoy kanang resibo ni sa gibayad sa akong motor. Grabe po nimo mura makagda ka minus nako. Imo man lang ipanlabay ni imo mga lisensya. Ayay, ana po yung dong way helmet ro. Kasi ba nga kanang kulurong yun ko? Di mo na ipanglabay ng mga lisensya nimo. Ay di, kanang kuan. Di na, pati man nasa chip. Pati man nasa ano sa Di kuan sir ba? Kanang wapo iya ko gisita kay wa ko no koy lisensya. Ya naama ko kumplito. Ikaw nganong wala mo ka helmet. Oy Jim, pulis naman dahil ka. Kumusta? So kumusta ring imong violation? Sa mga bali, naunsa, mura man tagi amigo na. Palapyo sa labor. Wawa na sa tong balaod ron way ani maguhay ning atong balaod. Nagrabe kalimta lang itong itabangan, di ka papanguyab sa mong uyab karon. Riding without helmet. Pangan, Joshua uyab, way uyab. wala palagi tao, po kanya sugta. Bibi ramang tawagan na ba? Bibi, hindi ta po nang tawagan. Bibi. Tanawon ta po na imong lisensya. Nah, wala mo karon Lisensya diri. Driving without license. Lain na pong violation. pwede pa labyon sa lapunin mo sir. Grabe Di. na. Naku, importante yung lakar. Ay, di. Wa pa kay helmet. Wa pa kay lisensya. Wa pa doy uyab. Sir, nga kami man yung gipaway, nga kami man yung nagdakop. Magkuwat diha. Uli yung tikagbalik ron. Ibang na pagkagikuan diri una. Kay wa retanan. Ay sir, di na pwede yung nana sir. Sometimes we need to consider the considerable consideration. Asa mo mo? Anto na ni way klaro ni no checkpoint. Ang kami na nauna gyawah eh. Sir, yatay pagtugpo.